Or nami diri sa second floor. O tuara ang nagdagan. Muna na iyang dagway kung nata diri sa second floor. Diri rami nga building karon mag libot-libot. O kanira nga building among liboton. Dili mi mag diri ra ba kanira nga lugar. Dili mahuman ning tibok adlaw na mo libot. Kulang ang isa ka adlaw para suruyon ning tibuok Mall of Asia. Sa Miyagi dili pa ko nga kuno mo na siya. Sa dili pa ko sa wala pa ko dili pa ko kunon. Kining Mall of Asia. Wajud na mo ni nalibot sa isa ka adlaw. Pero karon nindot siya kayo nindot share lang